Nahimong unang benepisyaryo sa Davnor Kaagapay Corn Program ni Governor Edwin Hubahib ang 150 ka mga banana growers nga apektado sa Fusarium wilt kun panama-disease nga miigo sa Davao del Norte. Gilusad ang Kaagapay Corn Program sa VIP Clubhouse DNSTC, Mankilam, Tagum City itong Martes, Pebrero 21. Nadawat sa mga benepisyaryo ang duha ka bag sa hybrid nga similya sa mais, abono ug 4,430 pesos nga kantidad sa kwarta matapos sa kanila gikan sa Department of Labor and Employment kondole ubos sa programang tupad o tulong panghanap buhay para sa mga displaced o disadvantaged workers. Sumala sa Provincial Agri Office, gimugna ang programa aron matabangan ang mga mag-uuba og saging nga naundang sa ilang pagpananom kay naigo kini sa Panama disease. Mukabat sa 50 hektaryang umahan ang unang tabangan ni Governor Hubahib gikan sa paghatag og similya, abono, hangtod na sa pagpangita og buyer sa produkto. Gisaysay ni Governor Hubahib atubangan sa mga benepisyaryo ang iyang maghihimo aron mahatagan og hinanaling aksyon ang pagpakgang ug pagkontrola sa sakit nga Panama disease. Sumala sa gobernador, nakigistorya na siya sa mga eksperto gikan sa nasod Israel, South Korea ug China kabahin sa nisgutang sakit apan wala sila nakahatag og insaktong solusyon ug medisina alang niini. Gitanyag sa gobernador sa mga mag-uuma nga libreng magamit ang bakho nga bag-ong napalit sa probinsya aron mapadali ang land preparation. Gikalipay ug gipasalamatan sa mga benepisyaryo si Hubahib tungod sa pagpaningkamot niini nga matabangan ang mga apektado sa Panama disease sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.